Lain pa'y ato ba? Kabalo pa mo boys nga nung hantod karon ulitaw pa mo single pa mo. Adunay mga tulo ka bugat nga rason nga nung hantod karon single pa ka. Number 1 nga rason boys, itanom ni sa inyong alimpatakan. Number 1 nga rason, bati kag naong. Oo, bati kag naong. Maulaw ka manguyab tungod kay bati kag naong dili ka confident sa imong kagalingon. Ikaduha nga rason boys, bati ka og batasan. Oo, bati kag batasan dili makaon sa iro. Maunang maulaw pug ka, walay makagusto nimo. Unang hantod karon single lang gyapon ka, ulitaw lang gyapon ka. Ang ikatulong nga rason boys, mao ni siya ang pinakabugat nga rason sa tanan. Paminaw ug ayo boys ug itanom ni sa imong alimpatakan. Ang ikatulong nga rason nga nung hantod karon single pa ka, tungod kay pisot ka. Wala ka nagpatuli, maulaw ka manguyab, maulaw ka magminyo, tungod kay pisot ka. So boys, aron makabalos ka, i-share na nga video ug i-follow pud ko nimo aron mapanood pud sa uban. Mao na siya boys. Bye.